pwede na kayo mumari dire. Mangutana lang mo abot niyo sa Liloan Port, mangutana lang mga asa dapit ang Pebbles sa Liloan. Pebbles Beach sa Liloan. Tudloan ra mo daw nana kay medyo sikat ni siya nga beach dire. Yo, what's up mga butaks? Di balik na sad. Boy butaks. So karon is natay gustong i-apply sa atong content karon. Naani ko karon sa Fables. Ani sa nabutang sa Liloan, Santander, Cebu. Nice kayong view diri mga butaks. Akong ipakita ninyo ang view ha tanawa. Mga butaks mao ni ang cottage tree oh. Oh. Pwede ka na sa butang mga pagkaon ni dire, pwede niyo ibutang dire. Nice man lang cottage. Ginagmay ra cottage ba nga pwede niyo nga butangan na ras mga pagkaon bitaw. Nice kayo. Nya na pailain dire oh. Another cottage. Mga butaks, maura na akong ipakita ninyo karon nga video. Salamat kayo sa paglantaw ha. Kung nakagusto mo, palihog lang ko og like. So wala pa maka-subscribe niya, i-subscribe lang ko ay kalimot Boy Butaks. Subscribe o click the notification bell para ma-update ka sa mga bagong video. Thank you, bye-bye!